Maayong hapon, New Life Community Church, Umapad Community Gospel Church, o Corva Lighthouse Fellowship. Ani-ana usab kita karon sa atong series sa sermon sa Book of Romans. Niana kita sa Romans chapter 2 verses 17 through 28. Ang title nining atong mensahe karon mao ang Jewish Religious Superiority. So, mag-ampo kita. O Diyos, namong gamhanan, salamat Lord sa imong mga pulong. Salamat usab kanimo nga niang sa among kasing-kasing maghatag kanamo og kalinaw o bisan pa magtudlo kanamo sa imong mga pulong aron amo kining pagatumanon. So tabangi kami Ginoo sa imong balaang espiritu nga kami mahimo gayon nga tinud-anay nga Kristohanon o dili lang sa outward appearance. Salamat kay ining tanan sa ngalan ni Hesus nga among Dios ug manunubos. Amen. So akong basahon ang Romans chapter 2 verses 17 to 28. Now you, if you call yourself a Jew, if you rely on the law and brag about your relationship to God, if you know His will and approve all what is superior because you are instructed by the law, if you are convinced that you are a guide for the blind, a light for those who are in the dark, an instructor of the foolish and teacher of infants, because you have in the law the embodiment of knowledge and truth. Verse 21, you then who teach others, do you not teach yourself? You who preach against stealing, do you steal? You who say that people should not commit adultery, do you commit adultery? You who abhor idols, do you rob temples? You who brag about the law, do you dishonor God by breaking the law? As it is written, God's name is blasphemed among the Gentiles because of you. Verse 23, circumcision has value if you observe the law, but if you break the law, you have become as though you have not been circumcised. If those who are not circumcised keep the law's requirements, they will not be regarded as though, will they not be regarded as though they were circumcised? The one who is not circumcised physically and yet obeys the law will condemn you, who, even though you have the written code and circumcision, are a lawbreaker. Verse 28, if a man is not a Jew, if he is only one outwardly, nor is circumcision merely outward and physical. No, a man is a Jew if he is one inwardly, and circumcision is circumcision of the heart, by the Spirit, not by the written code. Such a man's praise is not from men, but from God. So makita nato din mga igsoon nga ang mga Hudiyo hambugiro gyud na sila, no? Bisan kantod karon nga moadto ka sa Israel or bisan asa sa New York or ari sa Pilipinas, nagtuog yun na sila nga sila ray maluwas, nga sila maoy pinili nga mga tao sa Dios. So bulok down yun na sila sa ubang mga tao sa kalibutan. Ilan ang tendensiya except sa mga Christian Jew. So kanang mga Orthodox Jews, naagyo na sila. Ang magpahilom-hilom lang na sila, pero doon na sila religious superiority sa ilang kasing-kasing. Ngayon sa, naana mo si Moses, naami Ten Commandments, naami Torah, or kanang law, mga prophets, naana mo. So, mao na ilang himo nga basis sa ilang pagpanghambog. No? So ang atong mensahe karon nga Jewish religious superiority, duha ni atong outline mga igsoon. Ang verse 17 to 23 or 24, it's about the law of circumcision, no? Kay kining ingon nga ipatuli ang mga Hudiyo na amo ni sa ilang balaod nga ang mga lalaki kinahanglan yun magpatuli.
O niya, ang verse 25 hangtod sa 29, it's about obedience. So, the law or commandments or circumcision, ay first part. O niya, kining usa ay ang sunod is about obedience. Now, si Paul, yan ang gihisgutan unsay mga Gentile situation sa chapter 1, verse 17 hangtod sa 32. Nya sa first part of chapter 2, mga mo itong i-discuss na itong Enero 31, no? Sa miaging Domingo, it's about for those nga mga self-righteous. Doon ay mga Gentile nga mga self-righteous, doon ako'y mga Jew nga mga self-righteous. So mautoy ko ang sa Ginoo nila. There's a judgment for the self-righteous. Pero kini karon mga religious superior, no? So they think nga ang ilang relihiyon maoy makaluwas. Kaya ang ilang gibasihan nga sila na ay balaod, o sila na ay mga propeta, o sila mga tinuli. Pero wa gyud nila hisguti kung na-comply ba nila ang ilang pagkatinuli, no? So mo nang giingon ti Pablo sa bersikulo 17, kamo nga moingon nga kamo mga Hudiyo nagsalig kamo sa balaod, wa magsalig ni Kristo sa balaod, nagsalig, no? Nya nang hambog nga kami mga espesyal nga mga tao sa Ginoo, anak mi ni Abraham, si Abraham ug ang Ginoo nag-istoryahan nay face to face, no? As a friend to friend. Nya kami kay makaliwat mi ni Abraham, friend of God gihapon mi, no? And then verse 18, kamo nga nakahibaw sa iyang kabubuton, unya mi approve mo kung mao ni mga superior nga mga instruction kay gikan gyud ni sa langit. So diri lang sa utok pero wala dai sa kasing-kasing, wala sa aksyon. Pero naa ang hibalo, no? Napuno sa kahibalo. Verse 19, kamo nag-ingon nga kamo giya sa mga blind o mga buta kay nagtuo man sila nga sila maoy light for the Gentiles. So sila maoy mugiya kanatong mga hintil. Light for those who are in the dark, no? Verse 20, mga magtutudlo sa mga amaw, no? Instructor for the foolish. Unya teacher of infants kanang mga bata pa nga tudluan jud mura magtudlo ka kindergarten, nursery, gyud nga anam-anamon jud nimo. So mao na para nila mao na ilang role sa kalibutan. Nga sila gyud labaw sila og kahibalo, no? Teacher god, instructor god. So they have full of knowledge pero ang kasing-kasing questionably. Nya nguni siya nga because you think nga naa sa balaod is an embodiment of knowledge and truth, which is good. I-approve yun ni sa writer sa Hebrews nga ang balaod naa diha ang kamatuoran, ang balaod naa diha ang kahibalo, no? The law of the Lord is perfect, reviving the soul. Naa kana sa Salmo gisuwat ni David. So mga Hudyo nagtamod gyud sila anak, pero ang aksyon wala. Okay? Unya man nga kamo nga nagtudlo sa uban, verse 2 gihagit na ni Pablo ang katong mga self-righteous nga mga Jewish nga mga religious superior nga mga Hudyo, no? Wa ba ninyo tudloi ang inyong kaugalingon? Sige mo panudlo og ubang mga tao, inyong mga kaugalingon, wa ninyo tudloi, no? Unya moingon mo nga kanang mag-preach mo nga ayaw pagpangawat pero ikaw wala gyud ka makapangawat. Kanang moingon mo nga dili ka magtan-aw sa mga dili nimo imanggad ang asawa sa imong isig katawo. Wala gyud ka didto sa imong huna-huna lang, wala gyud ka makakumit og adultery. So iya nang gisudlan ang konsensya. From the outside religiosity sa mga Jew, iya nang gisudlan kung tinuod bagay ilan nang iya nang gihagit ang ilang konsensya, ang ilang kasing-kasing, ang ilang mga huna-huna. Unya mingon siya nga, kamo nga moingon nga idolatros. Basig ang mga templo inyong ipangtulis, no? So sa kang Malakay miingon nga gitulis nila ang templo sa Dios sa dihang dili sila mohatag sa ikapulo sa ila ni nga kanang kuan sa mga Jew, no? Kay strikto labi na ang mga pare, I give tithes, I give offering. Muna iyang i-challenge karon. Sigurado jud ka nga sakto tong imong kanang offering. Naabot jud ka tong 10%.
o basig imo lang gi tagi-tagi o basig wa gyud kamuhatag yun, no? So that's robbing the temples. Pero kuan kayo sila nga kanang mga tao na idolatros kana nagsimba ng mga Diyos. Kuan kayo sila kusog sila mo condemn. Mao na nga maayo kayo ang pagkahanay sa mga pangutana ni Pablo. And then miingon siya, kamo nang hambog, verse 23. Nang hambog mo nga naa mo'y 10 commandments. Pero inyong gidishonor ang Ginoo. Gipanamasta-masa ninyo ang Dios kay ang mga balaod mismo sa Dios nga inyong gigugos-kugos, inyo kunohay gi-memorize, inyong gitagaan og balor, wala di ay ninyo tumana. Lip service lang ang inyo. Ang inyo lang pakita lang ang tao aron ang mga tao mo thumbs up ninyo. Pasikat lang ang inyo, no? Yeah, mingo pag siya sa verse 24, as it is written, God's name ang pangalan sa Diyos na panamastamasan tungod sa inyong mga kinabuhi. God's name is blasphemed among the Gentiles because of you. Yan gi-quote ang Ezekiel 36:22 o Isaiah 52 verse 5. Yang mga Hudiyo sa lugar man gyud asa ni Prophet Isaiah. Mao nga gibanatan gyud sila ni Pablo. Iyang gihisgutan nga kamo hambugiro ra kaimo sa inyong reliyon, hambugiro mo sa inyong pagkatinuli, hambugiro mo sa inyong pagkamanaan ninyo ang 10 commandments, pero ang mga hintil nabugal-bugalan ang Dios tungod sa inyong kinabuhi. Kay wa man nyo tumana unsay nahisulat sa balaod. Okay? So mao na ni come in na dayon ang obedience. Mingon rin siya nga ang pagkatinuli dunay bili kung kamo nagatuman sa balaod. Ang kanang mga tao nga bisan og tinuli unya sila o nagasupak o wala magtuman unsay lagda sa balaod, mura ra sila mga uncircumcised. Samara ang ilang equivalent na wala sila tinuli. Pero ang mga tao nga bisan tuod physically dili sila tinuli, pero unsay gi-require sa balaod ilang ginatuman, samara sa sila usab tinuli. So, nindot ang punto ni Pablo. Nga ang ato dahil religiosity dili lang pakitang tao. Dili lang pang-display sa katawhan, kundi ang inward na condition sa atong kasing-kasing. Ug unsa man gyud ta sa atong kahiladman, anak ba ta sa Dios o dili? Anak ba ta ni Satanas, anak sa Dios? Kristohanon ba ta o kalibutanon? Ang naa sa sulod di ay mao'y gitagaan og prioridad sa Ginoo. Mao'y gitagaag balor. Kunya miingon siya diri nga sa verse 27, ang kanang mga dili tinuli pero nagatuman sa balaod mo kondinar kaninyo. Nga bisan tuog naa kamo 10 commandments, naa ninyo ang balaod, unya mga tinuli pagyud kamo pero wala ninyo tumana ang naa sa balaod. So gi-emphasize gyud ni Pablo dinhi mga igsuon ang obedience. Dili lang ang law, kundi ang obedience to the requirements of the law. Nga verse 28 o verse 29 ang highlight, no? A man is not a Jew if he is only one physically. Outwardly, gituli siya, no? Doon na lang siya outward appearance of being a Jew. Siya, no? Iyan yung i-emphasize. Dili ka na. Ang tao is a Jew if he is one inwardly. Asi, nakita nga nato. Ang iyang circumcision, ang iyang pagkatinuli, mao ang pagkatinuli sa iyang kasing-kasing. Diha sa Espiritu Santo. Dili sa mga written code, dili ka nang kang Moses o 10 commandments unsa pa na diha, kundi ang Dios, ang Espiritu sa Dios nga naglihok sa atong kasing-kasing mao nga kita makatuman na sa balaod sa Dios tungod sa Espiritu sa Dios. So ang inikini kuno nga pagdaig dili gikan sa mga tao kundi gikan sa Dios. Mga igsoon, nakahibaw ba mo nga kining day of Pentecost sa mga Jewish scholars, katong ang Espiritu Santo mikunsad sa mga tao dito sa Jerusalem. Unya sila
nagdaig sa Dios sa lain-lain nga mga pinulungan, ya daghan nga mga tao nakadawat nga sa gasa sa Espiritu Santo. O i-recon ni sa mga Jewish event, it was the same day and celebration sa dihang si Moses misaka sa Sinai ug nadawat niya ang Ten Commandments. Kadtong original nga Ten Commandments, duha man na kabuok nga tablets, no? Gigunita ni Moses, nya nanaog siya gikasay na, nagbitbit na siya sa kanang duha ka bato, kay bato man tong gisuotan sa Ginoo. Pag abot niya dito sa kanang ubo sa Mount Sinai, ang mga tao ang alagaran, ang ilang gisimba, ang kadto naman hinuong baka, mao nga iyang gilabay sa iyang kasuko. Unya ang Ginoo mingon na pud Moses, balik dire kay tagaan te kag duplicate copy, maghimo na po kog lain, no? So katong pagdawat ni Moses sa original nga tablet stone, mao toy ilang gi-commemorate sa ilang Day of Pentecost, and it was the same day nga ang mga Christians sa New Testament mao poy ilang pagdawat sa Espiritu Santo. So unsa may relasyon mga igsoon? Ang physical nga bala o bisan pag imong balay imong papiltan hag Ten Commandments diha sa pultahan, diha sa banyo, sa sala, og ang imong kasing-kasing wala gyud ay mapuno sa espiritu, wala gyud ay ka gilid sa Spirit of God, kawang ka ng imong mga balaod, mga Ten Commandments nga ipapilit sa imong mga bungbong. Dunay daghang mga bersikulo nga nag-relate about circumcision of the Spirit, o circumcision by the law. Kanya, akong basahon na. Hebrews 8:10. Kaya ang atong gibasa ganiha nga, a man is a Jew if he is one inwardly, and circumcision is of the heart by the Spirit, not by the written code, not by the Torah, not by the Ten Commandments. And then, kini, the man's praise is from God. Murag dili na ni ingon nga ang mga tao ra mag-iingon kana gyud nindot gyud na siya tinud-anay gyud na siya, religious gyud kay na siya, spiritual gyud na siya nga mga tao. Dili ang mga tao maoy mo dahil kanimo. Tungod kay inwardly converted man gyud ka, malaan man gyud ka, sanctified man gyud ka, ang Dios may mihatag kanimo og commendation. So ang pag kinabuhi nga Kristohanon dili ni pasikatay day igsoon. Ang ato ana, ang Dios mao'y atong audience. Ang Dios mao'y atong lipayon. Ang Dios mao'y atong reference. Dili og unsay imo diha gusto ipasundayag sa katawhan. So akong basahon ang mga ubang mga cross reference about obedience nga niresulta sa Espiritu Santo. Okay? Hebrews 8:10. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my laws into their minds and write them on their hearts. And I will be their God, and they shall be my people. Kung tinud-anay ta nga mga tao sa Dios, kinahanglan ang atong kasing-kasing o ang atong huna-huna makalipay sa Dios. Ang atong mga motibo sa atong kasing-kasing, ang atong mga tumong, atong mga vision o mission, kinahanglan Godward, no? Dili para sa pang-display lang sa kalibutan. Unya na ilang bersikulo, Ezekiel 36:26-28. And I will give you a new heart and a new spirit I will put within you, and I will remove the heart of stone and give you a heart of flesh. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes and be careful to obey my rules. You shall dwell in the land that I gave to your fathers, and you shall be my people, and I will be your God. Again, na-repeat ang praise, no? I will be your God, you will be my people. Wa man ni kombinant sa Ginoo ni Abraham. Nga po na ipanghambog sa mga Hudyo. Pero ang Espiritu sa Dios wala dahil mupuyo kanila. Jeremiah 31:3, katulong nga bersikulo. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my law within them, and I will write it on their hearts,
and I will be their God, and they shall be my people. 2 Corinthians 3:3, number 4 nga cross-reference nato. And you show that you are a letter from Christ, delivered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God. Not on the tablets of stone, pareha itong gidawat ni Moses, but on the tablets of human hearts. Again, kasing-kasing gisuwat ang Ten Commandments, wala nang ipapilit sa bumbong, naa des kasing-kasing. Ezekiel 11:19-20. And I will give them one heart, and a new spirit I will put within them. I will remove the heart of stone from their flesh, and give them a heart of flesh. And they with me walk in my statutes, and keep my rules, and obey them. And they shall be my people, and I will be their God. Deuteronomy 36, ano na ito, cross-reference. And the Lord your God will circumcise, yan ang word na circumcise. The Lord your God will circumcise your heart, and the heart of your offspring, yung mga kaanakan, so that you will love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, that you may live. Hebrews 10, kapito. Hebrews 10, 16-17. This is the covenant that I will make with them after those days, declares the Lord. I will put my laws into their hearts, and write them on their minds. Then he adds, I will remember their sins, and their lawless deeds no more. Nindot kayo mga igsoon. No? Ang atong kasing-kasing mauday kinahanglan nga ma-circumcised. Ang mga worldly things kinahanglan ipalayo na nato. Di ba? Ang kanang arita sa physical nga circumcision, kanang kaming mga lalaki karon diri sa atong panahon, dili na ni circumcision. It's still the same effect, pero gitawag nag-slit cut. Kanang isud diha ang gunting sa doktor, unya guntingon din ang kuyamis, wangwangon, tahion, kay aron ini kaayo sa samad, wala nay cover, no, ang tumoy. Pero ang kanang sa mga Jew, kanang gitawag circum, that's around, scission cut, so putlon yun na ang iyang kuyamis. Pagkahuman ilabay dito, kay mayon kamo akong pinili nga mga tao. Ang mga tao sa kalibutan surrounding ninyo, di na sila mga tinuli. Kamo, no? So mo na ilang covenant that you are my people, you are my people, and I be your God. Pero mga igsuon, the great thing nga hitabo karon, di na kinahanglan magbibit-bit ta sa Ten Commandments para sa gibuhat sa mga Jew, kanang mag bar mitzvah, bat mitzvah, kanang ito ang mga ang child mahimo na siyang adult, no? Nya adto din sa Western world magkukuskugo sila ng cylindrical nga lingin kay nga puno na tora na sila nya para pang displays mga tao. Makit-an sa mga tao, wow, nagbubit-bit siya tas kanang law sa Torah, no? Pero sa Romans chapter 8 verse 9, padung naman gyud ta didto sa umaabot nga mga Domingo. Miingon si Paul or ang Holy Spirit of God through Paul, through Tertius nga maoy scribe ni Paul sa Romans. Only those who have the Spirit of Christ belong to Him. Mao gyud ni ang challenge nato mga igsoon. Kung naa nato ang Espiritu Santo sa Dios, sama lang nga naa nato ang law. Kay ngano man tabangan ta unsaon pag-meet sa requirements sa Ginoo. Ang Espiritu Santo magtudlo nato, mao nay atong teacher, mao nay atong giya. Unya og kita kanang duna tay depression kay coronavirus, na tay problema, we are oppressed aron sa pana, tagaan tag inspiration sa spirit sa Ginoo. Tagaan tag kabaskog nga mobasa na punta siyang pulong. Ug di ka ganahan mo praise the Lord, mo worship, tagaan ka niya gana nga ikaw magadayeg pagbalik sa Dios despite sa tanan nimong mga problema. Unya, og ikaw sa mag-ampo niyo wa kay mao usay imong isulti, ang Espiritu Santo mo tabang og ampo kanimo. So nindot yun ang atong privilege karon. Wala na tay mga unsa pa na mga regulations.
ang Espiritu Santo ni Jesucristo nga naa sa atong kasing-kasing nga mopuyo kanato unya makaingon na ang Ginoo, I will be your God and you shall be my son, you shall be my daughter, because only those who have the Spirit of Christ belong to Him. Ang imong spirito o ang spirito sa Dios, they will have fellowship with each other, and the Spirit of God will tell your spirit that you are now son or daughter of God. That means you belong to God. Unya, og ikaw anak, you have the obligation to obey God sa imong Father. Ang giingon ni Jesucristo, if you obey me, if you love me, you will obey my commands. Mao ni ang atong challenge karon diha New Life Community Church o Mapad Community Gospel Church, Corba Lighthouse Fellowship. How much we obey Christ? Unsa kadako ang atong pagtuman ni Kristo? Kung convenient lang ba? Kung dili hassle na to? Nabay mga higayon, mga igsuon nga kanang dili kibaw ka nga kanang gitawag kas Ginoo, gipamatakag sa iyo sa Ginoo kay aron ka magampo sa mga tao, mag-intercede. Unya, magpalingog-lingog lang jud ka. Mobalik lang gyapon kag katuog. Unya, naka ang Biblia, daghan Biblia sa imong atubangan. Di lang jud ka mopakli sa Biblia. Mas paborito pa himuon mo ug unsay imong mga kontak sa Facebook o unsa pa na diha ka social media. Inigmata nimo ini kabuntag unsa may una nimong gusto tan-awon. Ang iyong cellphone kay basig doon na kay messages sa miyang gabi o ang imong una-una mo connect din kas Ginoo. Salamat Ginoo ha nga nakamata pa ko ra adlaw. Is a new day sa akong life. What is this day for, Lord? Nganong ipamata pa man ko nimo, Lord, unsa may imong purpose nako karong adlaw, karong semana, karong buwan na. Ang Ginoo bay naa sa atong hunahuna, sa atong first moment of consciousness kada adlaw. O magpangita din tag unsay gisulti sa atong mga kaberks diha sa Facebook o unsa pa na diha nga mga kanang horizontal relationship. Mga igsoon, mao ni atong challenge karon. Kung ang Espiritu ni Jesucristo naa kanato, naa na nato ang balaod. Unya naa pantagud nato ang bunga sa Espiritu Santo. There is no law against love, joy, peace, patience, kindness. No? Because the law itself is embodied in the Holy Spirit nga naa nato. Nya tabangan pagyud sa Espiritu Santo pagtuman sa balaod sa Dios. Maunay na kanindot mga igsoon. So akong challenge sa ninyo karon, doon na ba inyong kaparentihan o kahigalaan o doon na ba mo'y nakaila nga wa pagyud sila puy sa Espiritu Santo ni Jesus. Na igsuon naa kay obligasyon. Imo siyang tabangan. Number 1,